Mga yam-yam kini pahinungod alang sa atong mga kaigsuonan nga OFW. Yam-yam kini alang sa mga kaigsuonan nga nanarbaho didto sa Lagyo. Ang atong tubag ayaw og paluya-luya. Uyamot maluloyon nga kapalaran ang atong mga OFW o mga kaigsuonan nga nanarbaho didto sa layo nga dapit imong panabangan, ligonon sa panglawas ug hatagan og taas nga resistensya aron ang tanang mga mabugat nga trabaho ilang makayanan. Ang atong tubag ayaw og paluya-luya. Ayaw og paluya-luya sa imong pagpanarbaho. Ayaw og pagkakapoy sa unsa may imong buhaton diha sa imong gitrabahuan. Kay daghan intawong nagsalig kanimo. Maong paningkamot bahala na ang mga panuhot o mga pamaol nga mudabo-dabo kanimo. Ang importante aduna kay mahatagan sa imong sweldo. Ang atong tubag ayaw paluya-luya. Ayaw paluya-luya kay daghang nagsalig sa imuha. Ayaw paluya-luya kay daghang naghulat sa ayuda. Ayaw paluya-luya kay daghang naghulat sa imong padala. Ang atong tubag ayaw paluya-luya. Ayaw og pahuway miskag unsang oras saha. Miskag lawas ray batakan aning kinabuhia. Ayaw paluya-luya kay ang atong mga balayran o mga utang nagpadayon ra. Kung magpaluya-luya ka or kung muundang ka, ang mahitabo ang imong mga balayran magkatapon og ikaw lang gihapon ang madisgrasya. Ang atong tubag ayaw paluya-luya. Ayaw og paluya-luya. Miskan sa imong bulsa wala na'y nabilin nga kwarta. Kay nahurot na nimo og padala. Dapat magmalipayon ka. Miskan og resibo na lang ang nagpabilin nga ebidensya. Maong ayaw paluya-luya. Kay kung magluya ka, ang nangabilin hasta ikaw mga impastang tanan ng atong tubag. Ayaw paluya-luya. Panapos nga yam-yam alang sa tanan natong mga OFW. Ayaw og paluya-luya. Bahalag wala na'y kwarta. Bahalag ang atong mga bilahan perting malaha. Ang importante inig uli nimo mabisbisan ka nga tuda-tuda. Ang atong tubag ayaw paluya-luya.